manguyong-uyong ngandi rimang gudlap ni son. Pinili ko ikaw nga aranayon, kay madarudak mo an imo puson. Mga susoni mo manguyong-uyong ngandi rimang gudlap ni son. Ang tugon ko hain pinalangga, ano man ayaw pagpalapti at tunbot nga kaino. Kung papananggrit man may daumungara, pagpatilap tilapi man gadla. Tutulong nga mga bituon, duhaan na biyaw saan natunton. Ang tinutuntungan, lubuan ilarom, lubuan ilarom nga nagiiritom. Ang kaninday manok nga mama Montilla, ang kanintoy manok nga mama Tintiks pa. Pagbubulangon, anduha nga manok, perde ang kaning toy kay waray tutok-tok. Tidaan problema ang ginkarinyo na, perde ang kaninday kay gindinukdok na. Tidaan sistema ang ginkarinyo na, perde ang kanin toy kay nagsisinuka. Diba?